Kapinso sa kabuuan human miigo ang bagyong Odette. Ang local tourism sa Cordova inana na ang mibangon mga floating cottage ug ubang mga struktura daplin sa dagat nag-anam-anam na og balik. Siluan meron din na sa report. Wala pa magsugod ang weekend apan kaganihang buntag nabantayang midagsa na sa Bantayan, Cordova ang pundok sa managhigala og pamilya nga mga ligo sa dagat. Ang nahapay nga Bantayan, Cordova human sa bagyong Odette karon subli na ang pagkabibo human hinay-hinay nang mitukod og balik ang mga patigayon. Nabalik na usab ang mga gagmayng sakayan ug mga motorbangka nga pang island hopping. Ug ubay-ubay na sa mga floating cottage ang subling mi-operate. Kay hunas man ganihang buntag, nagkalingaw og lakaw ang uban paingon sa sandbar, bit-bit ang ilang mga baon. Sama ni Lito Pertimos kinsa uban ang iyang pamilya ug mga silingan. Advance birthday celebration na lang na kay murag karon na nakasabot ba nga nakatigom pud mi. O nang karon na lang kay nindot sad kay weekdays dili kay daghang tawo. Ang inanay nga paglagsik sa patigayon nakatabang usab sa mga mananagat aron mo sideline sa paghatod sa mga guest paingon sa mga floating cottages ug sa pagsuroy libot sa bakhawan. Uli-ulian taon may gamay diri ma'am nga bintahan na lang gamay kaysa kanang katong pag kuan gis bagyo. Kay sa karon panahon na makaagi-agi na may ginagmay. Makapalit na may ginagmay pagkaon sa namo. Kung nagdaginot sa budget, adunay mga lamesa nga paabangan sa tag 300 pesos. May tag 200 pesos usab nga lamesa nga didto makasugba-sugba. Apan ang uban, mas gipiling maglingkod o maghigda-higda lang sa sandbar. Usa sa mga bagong atraksyon dinhi sa Bantayan, Poblasyon Cordova kining ilahang mga cottage nga nagbarog dinhi sa ilahang sandbar. Maabangan kini sa tag 1,000 ka pesos ug walay limit sa gidaghanon sa mga tawo nga mogamit niini. Matod ni Vincent Benitez, pangu sa MDRRMO Cordova ug tourism focal person sa lungsod, nga bisan pa man kung wa pa mapalabang ang ordinansa nga mag-regulate sa operasyon sa mga floating cottage, gitugutan lang una nila kini isip abag usab sa mga naapektuhang patigayon. This time, murag by virtue of tolerance lang ma'am nga ka-recover sad sila sa ilahang mga nangawala jud to mga floating nila ma'am. Apan matod ni Benitez, nakadawat na sila og pahibaw gikan sa DNR nga nagpahinumdum sa mga local government units sa pagsunod sa legal easement human masuta sa geohazard assessment nga lakip ang mga kabaybayunan sa mga bahaan kung kusog ang pagbunog sa uwan. Among gud sila claim sa diha ma'am unsa nilang claim ownership no sa legality ba sa ilang claim, so wala sa giminidila to nila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.